Sukad pa sa una, ako nangandoy nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Panon saon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Oh, oh, oh. Dawaton ko lang ang tanan, apan bisan pa ni anang tanan nagmalipayo ang akong nanay, tatay, igsuo. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan.